What's up mga Meg? So for today's video, another a day in my life na naman. So guys, sorry kayo kung wala may vlog because busy kayo may maligya sa mga lip tint. So mao na ang mga lip tint guys. Lip tint and Nitch Magic Lip Gloss. Wait lang guys, ko ang sana ko. So guys, kamay na lang dyan kayo siya guys, kaya daghan kayo na malit og mga binandol. And napay maabot na mo nga daghang stock, so mao na lang ni siya ang lip tint na mo. So kuhaan sana ko ang Magic Lip Gloss. Mao na siya guys, and mao na nga mo Magic Lip Gloss. Bago na pud na mo ang kuan guys. Bago na pud na mo ang layout guys, para na si change sa layout. So kuan day guys, maong wala ko karon pa ko naka-vlog guys kay nang limpyo pa mi ganiha. Karon ako naka-lugar og vlog kay mahumanaman mi og pang limpyo. And guys, maligo ko ron iniguman ako og kuan, niguman ako og vlog. So guys, mag-prepare mi guys kay nami handa later. So birthday day sa papa na Tidaya up there. So happy birthday po. I hope you are in a good hands now. So guys, mangkain ako na stick o ngayon. So guys, nagpa-order si Ate Daya na mo og food package for her father's birthday celebration. So excited kami guys kay makakaon na pud mi og lechon belly. So thank you jud kayo Ate Daya kay di jud minimo kalimtan og naay kuander sa inyo ha mga occasion. So guys, mao nagni guys nang limpyo na mi. So mura dya pug mi wanang limpyo. So si Yael guys kay kanang nakamata ko sa iyo tungod ni Yael, and then pag mata na ko natog kog balik. Hi Jane. So mao ni si Yael guys, wa natog. Wa natog si Yael. Wa natog si Yael. So guys, karon guys, kamaligo na ko. So, mao ni sila guys, mao ni si Dane, mao ni si Chain, mao ni si Yael. Si Ma'am Shitin, di lang ko ipakita. So, be right back guys, maligo sa ko. Bye! Be right back, maligo sa ko. Maligo sa ko guys. Bye-bye. Be right back. Maligo sa ko. Asa na yung mga maligo sa ko. Nitch. Ano na? Maligo sa ko guys. Bye-bye. Bye. So bye. So bye. Wala si Chin. Chin. Hey, what's up mga Meg? So guys, bye-bye mga Meg. Right back. Right back. Right back. Right back. Right back. Bye. Later. Manaligo ya elo, sipun. Manaligo siya guys, manapo ko kaligo. Ampamana. Sige, boxy, tsaka bumba. So, done taking a shower mga men. And now, mag-wait lang mi sa foods nga ma-deliver. So, big shoutout day sa Toledo Food Shop, Jusal Daco. Second time na nila mo nag-order og food package sa ilaha. So, baka naman, naay pa-discount next time, no? Charis. So, mga meg, at nga lang namo sila sa highway later. So, later, I'll show you guys sa mga lamian nila nga mga foods. But for now, let me promote again, no? My merch. Siyempre, oy, mahalin ang sariling ating biya, Jud. So again mga Meg, Nitch Lip and Cheek Tint for only 60 pesos. And Nitch Magic Lip Gloss. So mao ni siya mga Meg. So natin pa bundle promo ani sa Shopee. Buy 5 pieces for only 250 pesos until August 2. So order na. Leisure jud kaayo ni. And of course, safe for kids graduate and also for lactating moms. Pwede ni siya sa tanan humot and highly pigmented graduate and long-lasting. So kita mga kids, di lang kayo tap magpaka-over o paggamit anino. Like, di lang sad ta mag-lip tint start na sa face-to-face classes. But again, safe ra jud ni siya for kids. Pero ibutang lang ni nato siya sa lugar no, kay ako mag-lip tint ramang ko og manglakaw or mag-vlog or mag-picture-picture. Okay, so arak na sa highway para sa atong food package. Magkuha namin sa amuang lechon belly. So by the way, again, happy birthday sa papa ni Ate Daya up there. So, thank you juga kayo Ate Daya no? Kaya makakauna po niya ang lechon belly. Hello! Hello! Sexy kiss Chen, guys. Sexy kiss Chen, guys. Magkuha mi og sudan. Mao ni si Din guys, guwapa kay si Din.
Gwapa kay si Dane, guys. Like me. Kasi gwapa na itong duha din. Ikaw. Ay, di. Kitang duha. So, guys. Puti kay ilok si Dane. Lang siya sa inay. So, guys. Nanadangad ko ang nag-deliver. Nalakaw na daw. So, hi guys. Welcome to my vlog. Shout down. Hey, what's up mga Meg? So karon padong mi sa karsada kay maghuwat mi sa order sa katong food package. Simple ra nga food package para sa birthday sa Papa ni Ate Daya. So kag nako sinisog si Dane. Yep. Napod si Tito Ining diri sa Loyo. Huwatan sa namo guys. Be right back. A few inches later. So guys, karon guys, mo palit na yung cook ni Kaiser. Na, palit na tabi na. Ay na, hi, what's up mga Meg? Hi, what's up mga Meg? So guys, karon mo palit na mi. Nanami sa tindahan. Kapalit. Ayo. Palit ka og coke, talo. Meanwhile. Thank you, Ate Daya! And happy birthday po sa imong papa sa heaven! So, thank you, Ate Daya, no? Happy birthday sa imong papa sa heaven. Thank you, kayo, kaya nakakaon na po may glamay karon. And, Ate Daya, I hope nga, sunod na po, Ate Daya. I hope nga, sunod na po, Ate Daya, kay naanak ka diri, kay excited yung kayo may mga makamit ka namo sa personal. So right back guys. Mukaon sa mi. Yawn! Lobat Nenmin! Order na po kayo sa Shopee shop na Nitch and Chin. Thank you so much for watching. God bless you everyone and ising you.